DXDC RadyoMan Report. Hayag ang panagway sa aktor nga si Dennis Padilla dihang gi-interview sa media mahitungod sa nadawat niini nga birthday greetings gikan sa siyang mga anak nga si Julia Barreto. Emotional si Dennis tungod dugay na nga panahon dihang ulahi silang nagkita sa dalagang aktres, hinungdan sila problema sa pamilya ug kahinumdumang wala siya ginatagad sa iyang mga anak bisan og vocal siyang magpadayag sa iyang gugma ug kamingaw kanila. Ang maong greetings naghatag og paglaom kaniya nga dinhi na magsugod ang magic nga maoy usab sa ilang sitwasyon. Nahisgutan sa journalists ang mahitungod sa kasal ni Julia in the future ug tamis ang pahiyong ni Dennis nga naghandom nga makatambong siya sa kasal sa anak. Bisan pa man gani kung dili siya ang piliun ni ining maghatod sa altar. Dugang ni Padilla, buot usab niyang makita ang mga anak nga si Claudia ug Leon, ilabi pa nga sobra duha ka tuig na niya kining wala makita. Well, it's a good start towards reconciliation, Sir Dennis. After all, blood is thicker than water. Anong sa inyo mga kasama? Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMan, Juna, Sumbito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.